Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-listeners no? Ug karon no, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. O palihog di ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung na ako bagong i-upload o mga sumpay nga mga drama nga mga manindot nga sugilanon nga gikan sa RMN drama. Bayno di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez, si Fligger ug si Nansalan. What? Palito ng tanan? Ah? Dito na ko sa mansyon mamili. Kapoy ka din uy. May sagol pa ho sa merkado. Mas gusto ko dito sa mansyon. Kay ang tanang di na ko mapilian. Ihatag na ko sa uban. Katagan ni mong salini mo ang ban, Hoy, di na sa lino. Kay wa pa na masulob. Pulos na bag-o. pero pinilian. Pero bag-o. Oh, ansa na, di ba? Ipasod na ba yun ako sa karton ang tanan? Wala balibaray ha? Ingon baya ka? Fine. Thank you. Kiss, masiganahan pa ka. Ay lang sa... higam sa kada. Ay, kapoy man di ay mag-shopping. Ay, wa di ay. Maghuwat ka mahuman sa gipapalit. Makagutom. Og may resto man di ay dinhi nga nice. Mao nga nag-order kag daghan kayo. Dili ka magani magkahurot bisag katunga na lang si mong gi-order. Ay, sorry na. Wala di kay kwartano. Nahurot naman di na ako ganina. Luuya sa nimo eh. Bili na lang niya ako din ha. Ha? Nga naman. Aron manghugas sa mga plato. Kaya di naman niya ka makabayad ining tanan. Really? Makabayad ka. Try me. Try me day ha. Waiter! Yes, ma'am. May mo pang maka-order? Yes, ma'am. What's mong order, ma'am? Really, Christine? Dili makadungog ang waiter sa akong orderon. Kini. Kini. Then, kinisad. Kinira, ma'am? Kinisad. Ay, wait. Ganahan pa ko ini ay. Kinisad. Kinisad siya, kani. Oy, hala, lami sad laging na ang ilang halo-halo, no? Sakto kay init kay panahon. Apilis na kog 10 kahalo-halo. Wait. 10? Mahurot ni mo? Nato. No. Imong order. Ikay hurot. So, dili ka. No way. Basta ha. Sige na dong. Kada lang tanan. I-serve na lang unya ha. Katong mga nauna na kong orders ha. Right away, ma'am. Okay, thank you. Ay, oh my gosh, naluya kong sinoka. Kira ka? Gusto ka nga dito Luya. doktor, ha? Ayaw na. Waman sa noon, maglain na akong tiyan, mamanglain. Pero, gilood lang ko, maayong nagunaon na inungdan nga bisoka ako, May tubig man diya sa imong kilid. Kung kinalang kang inalang ko, ha? Nya, bukas na ko sumulawak, ha? Atay pa. Uy, gikuptan ni mo akong tudlo. Gahi mong tudlo. Ingon na gikat basta gugihan sa. Tagas pag yun imong tudlo. Praktisado man akong kamot, day. Unsa may imong kuptan? Guna, sundang, at sa. Atsa? Ganahan ko, ana. Ha? Atsa! Atsa! Elisa, atsa! Ano, Melvin? Atsa ako, be! At sahon ka? Book ako. Dugay na kayo nga wa ko mabuak. Sure ka? Paatsa ka? Atsa ako. Okay. Dali naman kong ikasulti. Wata ko diha. Kaya magkuha kong atsa. Kay bukan ta ka. Atsa! Bukon ti ka. Siya lain. Malinood lagi ka. Yaw ba? Kay baw ka, Melvin.
Unsa ka na, Sir L? Ili na lang. Saan ka rin? O sige, L. May sikrito kong isulti ni mo. Sikrito, unsa ka na? Sikrito rin na itong duha, ha? Unsa lagi sulti ko. Promise di ko manabit sa uban. Ang tinuod, Unsa? ba ka ba? Bakit? Kay kung mututo ko ni mo, mura ko gigopon. Ay! Melvin, bayot ka ba? Di ba klaro? Wrong answer. O sige, bakit? Katakdan mo na kay ko ni mo. Kaibugon na sa kuglaki. Sigo katubang ni mo. Ay, baya! Oy, kabayuton ka! Shhh! Ay, sapa. Kaibugon na sa gani ko ni Pakundo. Ako sabi, ibugsab ko niya. Lami siyo ang laki, ha? Ay! Daghan na ta. Oy, wait! May lain pang nakagusto niya. Kinsay atong mga karibal kay atong bugnoon. Kinsa man, kinsa. Doon na pa may lain ni nakagusto niya. Siya na. Kuha ka lagi. Siya na. Siya na. Kinsa man ang siya na. Siya na ba? Ay, siya na! Bayanin mo. Daan pag yung ko. Ay, nakagusto ginabayhan na ni Pakundo. Og, nakadungog ko makausa. Oh, Onsa? Unsay mo na bati, ha? Ako, nalagi ka diya sa may pultahan. Namino ka na mo? Wa, uy. Nakalabay lang ko. Milili lang ko kadiyot kung buhi pa ba ka. Uy, kadungog ka ato, Ellie. Gitungo ko, sir. Wa baya, ha? Tungog ko taon, uy. Dili ko ka manungo, uy. Nagkonsensya lang ko sa kong gibuhat nga pagbinuang ni mo. Mao nga, gilit-lita ka. Ay, buhi pa day ka. Wala nanungogid lagi. Ay, sige na. Okay na ko nga nakita takang okay ra. Mugawas na ko balik. Ala. Pabutan-buutan pero chismosa di ay. Unsa ganito ang imong giingon ganina? Gamay na bati ka sana? Ay, chikara, oy, joke ra. Gawas na dahon. Okay, sige, bye. Pag ayo-ayo. Nakadungog ka ato, Sir Ellie. ang kadungog man. Ugwa lang kay buhaton. Hihi. O dahil ihi. Wara, light naman to. Gusto ka gahay? Pag-chore ba? Amba ko ron. Aliyads, mga mbak ta. Magbayot ng tingali kong dayo ni. Kay, di gikusog to niyan na. Abaya, uy. Nakagusto ka niyan na. Dugay na, pero murag may chance. Magbayot ng tingali ko. Nala, sige. Ano magdungan ng rampa? Really, Christine? Bukaon ka lang nga dili ko agdahon? Dili ka mukha diba? Mingon ko? Ingon ka ganina. Ingon ka, hoto na ako kaya ako'y nag-order. So, wag kay lapot o kaon ini eh. Bahalag ikaw mo bayad. Gosh. Kabusog na kanya ako. Sobra pa sa nag-eat all you can. Ay, sorry. Busog na kayo ko. Sorry. Waiter! Yes, ma'am. Paliyo kong photos ining tanang sobrang pagkaoin. Yes, ma'am. No. You can leave it. Madao na dito sa mansyon. Kasi nag-ingo nga doon ako sa mansyon. Hoy, FYI. Karon pa ko sugad makasuway nga mamutos og sobra. Then, anong ipaputos man nimo? Kita ka nga daghan kay mga bata nga laborer dito sa merkado. Mga bata nga dili pa unta angay nga motrabaho. Angay unta nga mangiskwela pa pero kaya nagkalisod man, bisan kapoy, bisan bugat ang ilang gibuhat para sa ilang edad. Di trabaho para makakwarta o makakaon. Mao nga ihatag ko ni nila. Ipakaon ko ni sa mga gipanggutom. Are you trying to impress me? Are you impressed? No. Che! Kidit lang. Hoy! Facundo! Wait. Facundo, asa ka? Oh, gigukod niya ang usa ka lalaki nga diha sa pikas lamisa ka kanina. Ngano ka, ha? Kinsa ka katugmaong lalaki? Sundan ako sila. Ma'am, ayaw pagtiga. Sundan ako nga akong kauban. Kadiyot lang. Saan, musibat sab ka? Unsa? Modos na ninyo, no? Mag-order kung dagan kayo, niya. Kung mapusok no mo,
Kunuhay, paputos ninyo ang sobra aron nga malipat ni. Dayon, pagkasipat mo. Unsa? Karaan na style mo mo. Panos lagi na. Di una og dagan ang imong kauban. O musunod sub ka. Malas lang mo. Malasa ni mo kay nakuptan ta ka. No, oy, nasayop ka. Dili ko masibat, no? Ay na lang, ma'am. Hoy, tikaw. Ing na si Tia. Inis Tia, ha? Ihatod din akong bayana sa barangay. Kay mangingilad ni. Oh. Kapriso din ako dito kung di ni mo bayad. Hoy! Dili ko makikilad, ha? Buhi ko sa ba? Buhi ko ba? Ay, sigling ho. Di na ka makabuhi. Angay mo patagbo mga mangingilara mo. Unsa? Oh, shit. Ay, makapahingon katuntungan na. Galit na siyang nawa pag sa skina. Hain mo siya. Kaganiya pa kong nakabantay niya nga nagsiki og tutok ni Christine. Ug dahil nalipat ko, galit lang siyang mikuha ang picture. Oh, katong motor ng bago lang milabay sa undod. O kato siya, ang lalaki katong nga akong yukod nga nag-drive sa mong motor. Shit, ang ako skilan. Para dito dapit ang ako skilan. Di may mong gamay lang mahipaw nga ni aning dapitas Christine. Di may mo. Kukdod mo siya. Kagwapa ni mo, ma'am. Ya, mangingilat ka. Sir, magkapilat na ba mo ingna nga dili ko mangingilad? Huwag ka planong daganan ang gikauin. Sakitan pa lang nung kustiyan. Like to, kamahay, naunsa good town. Kagamay sila atong akong kantilad na akong gikaunon nga ako daganan. Bot-bot mo, ma'am. Midagan ka nito yung kauban laki. Uya, mamagkag ba ka? Ha? I don't know kung ano ni dagan siya. And most probably while ni ata din ni karon, nabalik na si Facundo dito sa restaurant ug gipangitan ako niya ron. Kung balik pa siya, ni anong ta siya din hiron? Imposible nga, dili siya mangita ni mo. Di siya mangutana sa among kauban dito. Kung hain ka, Look, bayaran ako tanan akong gikaon. bayad, hindi ka? Sige na, bayad na. Ni naraga sige ingon mo bayad, kanya wa pagyapon. Yeah, mabayad ko. Kung mabalik na si Facundo, but not here. But not here. Sus, yan mo Dito ta sa kananan. Sus, ni mo. Ay nalagi na, taana, ma'am. Ayaw na, ana. Moves na ni mo. Unya, inigawas na to, gikan din sa presinto, mukalit na yung kagdagan. Oh. Ayaw na. Kung di ka makabayad na ako karon dayon, ipapriso ta ka. Ha? What? No way nga musod ko na prisuhan is so baho. Limpyo ang mong prisuhan din, ma'am. I don't care. Basta dili ko ninyo mahimong isoy diha. Wis, bayad. I don't have cash here. Da, di lagi mo makasabot no. Ako'y makasabad iti ini kung di ka makabayad. Busa, bayad. Makabayad kung di oras ini. So, na niyos, prisuhan? Sir, no. Kaya bumalik na ko dito sa kananan, no? No way, dili ko. Dali na, ma'am. No! Ayoko ganitin. Don't touch me! Sunod na lang sa sugo, ma'am. Walang personalan. Dali na. Ayaw ha. Ayaw. Huwag mo akong hawakan. Manghugas na lang ko! Sa siya. Mangugas ko no siya. Hugas god. Kadagan na tong gi-order na niya, sir. Kuang pang usa ka buwan na niyang pagpanghugas. Huh? Sir nga. Di na makapangilad sa uban. Dali na, ma'am. No! Dali na. Facundo! Shit. Kumapsi. Dali ka pala yung umagtao. Shit. 16. No. Kaganina pa kong bibiya dito. Tingalig na balaka na siya kung nahin ko paingon. Wala ko makaigayon sa pagpahibaw niya. Kung asa ko paingon. Shit! Magdali ko. Hello. May good news ko ni mo, sir. Good news, ha? Siguro hagin ng good news ni mo, ha? Palipay kayo ni sir. Ay usige akong oras, sulti na. Nakita na nako ang babaeng imong ipapangita, sir. Unsa? Gusto ka? Naara dito napitan ko makita, sir, o may kauban siyang lalaki. Unsa? Gwapo, sir. Nindot o barog.
dato o porma? Mas gwapo pa kaysa akong anak? Eh? Papa! Eh. Kinsa na? Kinsa ka na? Ang imo na ng gihire nga investigador. Oh, anak. Ambi! Ako'y magigsulti. Hello? Ang pamanuno ni sa babay nga gipapangita na mo nimo. Unsa ni kalabuan? Sir, nakita na nako ang imong pangasuulon. Tinud! Papa! Nakita na ko no! Nakita na ko ba? Nahibaw ko. Hain si Karon! Hain! Hain si Christine! Nasa probinsya, o may kauban nga lalaki. Unsa? Gwapo ba? Gwapo, Mas gwapo kay nako! layor kay sir. Layo na nako! Layor kay kas kagwapo, sir. Animal! Macho! Aw, matso. Nindot kay barong, sir. Wara ka. Oh, uy! Pero mas nato ko! Mas dato sa og barong, sir. Oh, kanahan ka ka! Kanahan ka! Kami nagbayad ni mo! Nga sige kag daig spikas! Ha? Baya ka! Waki bayad ha! Waki bayad! Joke Robito, sir, oy. Pakulma ba? Ha? Picture! Hain ng picture! Gusto kong makakita ang ebidensya! Isin na ko ninig nabinuha, sir. Baysa, sir. Sige! Shit! Shit, papa! Papa! Shit! Eh, Oh, ang picture na gani nga gisiyan sa imong tao, papa. Akong tanahon. sige. Tinuod ang iyang gisulti atong binayaranda. Nga si Christine yun ang iyang nakita. Nga mas gwapo ang iyang gikauban nga lalaki, anak. Papa! Papa! Ingon ka! Ako'y ginagapuhan sa tibok kalibutan. Mao nga, aangay lang nga si Christine ang akong masawa kay bagay ming duha. Unya karon, moingon ka nga mas gwapo ni nako. Dili ko masugot! Dili! Hiho! Papa! Hiho! Photogenic na kining tawanan. Mas gwapo gyapon ka. Tuhoy ko. Tinuod ka? Papa? Tinuod. Pagawasan ako ninyo din Mamatay ko din sa kabaho! Please! Pagawasan ako! Kung ay mulog ka, di mo magawas ka din eh, ma'am. Di ka kagawas. Lagi ko mangilad lagi. I'm sure nga mo apas to din si Facundo! Paniya, aron mo to, Umi. Facundo, hain man ka! Lukatan ako gikan din Hain na ka! Shit. No. Kalit lang gamayunong ang akong sakyan. Ang akong sakyanan. No. Dilibay mo. Si Christine. Nabala ka ng krus, Christine. Dilibay mo nga mo palyar ka. No. Jump! Suway na kong tanong kina. God. Kung sa tanang higayon, karon ka mo palyara. Yan na, unsa ba? Ayaw ang luwag ang pahimong te. Naglakot ko, Lola. Ngit-ngit na sa gawas pero wapagin sila maabot. Wapang mabalit gikan sa hain silang ispidnoha paingon. Ay, miubad ka unta aron masayod ka. Gipugdan ko sa bayot buang ganina, Lola. Hinungdan nga wa ko makasunod. Wiset! Gipasidan anta kang daan kagabi. Giingnan ta kagapaspase ang imong lihok. Di ka ba himong magpapil din ni Christine? Pero unsa naman ni karon ha? Unsa na?
bayot buang nga pipugong nako kaganina. Sa sunod no, lundan ako og sabon ang iyang sikwati aron mo buwa ang iyang baba. Sabon? Nganong sabon man? Oh, unsa man mas maayo lola? Betsin. Iyay ka. May duta ning plano ning apuhan ug apoy. Ako makita nga pati din side siya na. Pero tinudugan nila ang ilang gingon. Kubaan sa tahan nila. Tirig maunsa niya si Milvin. Di nilangon ako. Maminaw ko silang di pa nagsulti. Buhaton pa ka na sa hilong nga paagi. Gano, apo? Gano kalit ko ni mo? Ay, joke. Joke ra, oy. Kini siya, no? Kanos ako ka na hinumdum nga nagbinuang taong-tao, dili ba? Wata sukad-pasukan nga may giagrabiyado ka tao ining dapit, Mao gani lola. Og mituog yun si Melvin kaganina sa akong binuang. Nagsige siya og suka. Joke. Joke lang. Tanan nilang di pa nagsulti nga niya. Ampun ka si Ellie ko nito uba, lola. Ay, yan na. Nakaila kaayo ka na si Ellie. Nahibaw sa kunsa kakabukutan. Pero tingalig mituos siya nga tinud ang akong gibuhat, lola. Paulian niya to nako siya unya. Ay, unya pa di ay. Karoon na, uy. Sige, lola. Human ko makatabang ni mo din sa kusina at tuon ako. Mas maayo ako. Pulian ko niya. Biyan ako din eh. Daan pagi ko. Pinuar gito. Di posible sa tinuon niya yung gisulti ganina. Siya na pa ang kabuutan na. Balik ko na ko siyang kwartos Melvin eh. Tinoan? Lagi. Nakadungog ko silang gisulti ganina. Tapos kusina. Ni Manang Manding og ni Yana. Nga nagsulti. Nagsultihan na sila. Ang binuar ang gingo ni Yana ni mo. Ni Yana ba nga gisagulan niya pinuga sa mapang imong sikwate. Dahom! Kun mao. Ay, salamat. Abi na ko, bitokon ako. Bitokon ako inis kahugaw sa nainom na ako. Sige, gawas ako. Balik na ko sa akong room. Ha? Sa silong. Sa silong? Yes. Anong silong man? Di ba nga niaman ta sa taas nga kwarto? Ang master bedroom? Ha? Ang master's bedroom ba? Dito. Isod lang kong litos. Ang boto ko'y pasabot nga akong kwarto sa akong mga gamit sa painting ba? You know na, basta dato magpainting yun na. Magpainting yun na siyang spare of time, ha? Oh, Diba? kanang pinting. Painting ba? Oh, kanang espada na pinting. Painting? Dili kay pinsing? Ay, anak di, ay, mao ba? Bitaw no. Ay, pwede ka mo paint? Mayo kayo. Dako bang imong kwarto sa silong para sa pagpamintal? Igo-igo ra. Sige, ato na ko ha. Ay, may mong muuban. Ha? Huwag ka mangutan na, pero saltihan tak ka. Ano ini? May sabi ko mo drawing. Mo ba? Tinuad yun na kay interior designer biya ng akong kurso. Interior designing. Interior de ay. Interior, ha? Dili sa ligid. Interior designer. Sige to na ka niya, uy. Akuan, sa sunod ni Gayo na lang. Ay, may dano magong mga paint nga akong gipaint karon nga di may mong makitaan sa uban. Secret man, secret. Wala secret ang W-O-W, wow. Mysterious, oy. Mysterious. 558, mysterious. Sige. Pero sa sunod ha, pakitaan ako ha. Ganahan ko makakita. Kano sa man, be? Kano sa? Sir,
Sir, unsa na oras? Paano boy? Kalas na ibinapit sa gabi. Naman. Alas 3, P? Ugwa pa gyapon pakita na ko din si Facundo. Animal ay, kidagkanan gyud ka ko niyang tinuod. Facundo, makagawas lang ko din niya. Ayaw gyud pakita na ko. Kay huton ko gyud sa pag-ibot ang tanan nimong balhibo. Lakip na ang balhibo sa imong busok kadughan. Makalkot. Naglagot na gani ko, gidayeg paghihapon ako ang tiguang. Pagawas ako ninyo, gikan din Pagawas ako ninyo! Lolo, help! Shit! Wa pagit mi akin din napita. Mingaw kay din ug ako'y mapamalihog sa pagpatawag og mekaniko. Alas 9 bilas gabi. Christine. Si Christine worried kay ron. Biyan ko na lang ni kuskinan. Maghinay lang kong lakaw balik sa lungsod. Basin ug may makalabay na ko ug magkapasakay pa ing to. Kalagot. Yan na, hunungin ako no na, be. Ako na'y bahala na diya sugasan, be. Lula, unsa nang orasa? O pagyapon sila mabalik. Tingalig unsa na ilang gibuhat, Lula. Tingalig nag-hotel sila. O tungod lang, anak, mo atras ka na. Kasi nag-ingon. Naglagot lang ko naghuna-huna. Buiset kaayo, makalagot. Lula, dili ko gustong may laing babae nga musikit ni Facundo. Ako ra si Facundo, Lula. Ako rin mahimo mukupot niya, mukapyot niya, muhaok niya, Ang sa'y sumpay, ha? Ay na lang. Kalimuot! I can't take it anymore. Hindi na matabang ang kalimuot. Electric fan, please. Pay-pay, karton, o bisan unsa nga makaproduce og hangin, please. Please. Maglisod ako ginawa sa kalimuot, please. Wala na tanan ni mong ginganlan. Why special treatment din Kabuangon ako sa kalimuot. Hoy! Saan ay magbuhat? Hoy! Mauna nindapita, sir. Yes, salamat sa pagpasakay ha. Way sa pa yan, sir. May kay natimingan takagikan ko sa pikas lungsod kay bitdege sa kong apo. Unya, dito ko miagi kay dool ra. Shortcut. Mingaw-mingaw lang yun to ditong lupita, sir. Kulay kayong mga dito lupita. Mao ba? Oo. Well, glad kami shortcut ka. Sige, manawag na ko. Tanpa. Sirado naman ang maong kananan ngay mong gingon o danaw. Oh. Muragwa naman na tao diha. Sa'yo ba yan naman nila mga tindahan din, sir? Mingaw naman ni sa City pa lang. Pauli na tingali ito si Ma'am Christine. No, wasang may baw ko nung saon pagbalik sa sinda. Kinalaga makita na ko sa Christine. So yan ako sa pagpanuktok ang tindahan. Mamasin ko nga may nahibilin nga katabang ni sa sod. Oh, God. Wag di tao lagi, sir. Kay kung naa pa, baysa nagkatog pa, makamatagyo sa kakusog sa imong tinuktukan. Asan ako pangitaon sa Christine? Sa merkado? So yan ito balik sa merkado? Dali, sir. Sakay. Banan tagas pagpangita ni Ma'am Christine. Naribot na nato ang merkado, sir. Ingon man ang doon ng dapit. Pero wag yun na to makita si Ma'am. Uy! Oh, God. Sa tangan o mga sakyanan, sir, basig na siya dito. Nagita dito kanina.
Wa siya makita. Basig nagkabaiwas lang mo, sir. Ay, ato lang suwayan. Kung wa siya makatultol balik sa senda, basig may pauli na sila. Unsa? At kunin ko no, sir, kunin ka na. Suway kong tawag sila, sir. O baka ha, imong apason. Ha? Muna kag nag-uulog. Batang gamay nga wa, sir, da. Nga untad ako naman itong imong ipangita. Love ni mo, sir, no? Ha? Let's go that way. Suway tapag adto dito lapita. Ah? Niya pa malagi ka din sa balkonahe. Dawang. Nagpaabot ko lang ni Christine og Sir Facundo nga moabot. Laom ng gabi, wa pa sila. Ay, tingaling naon na sila sa daan. Tingaling na daot, baron ilang isakyan. Sama na nawag man mo si Sir Facundo. Dili niya batasan nga manawag din sa mansyon. Not unless it's between life and death. Ah, hindi sira ka no? Kabantay ko. Dugay lang ka nakabantay. I'm so New York. Ay, joker siya, joker. Ay, di man to joke, kuya. Kuya? Yeah, kuya. May problema ka sa kuya? Naa, kay una. Dili ko kuya, kay babae ko. Dahon. Ikaduha, o sa katuig na nga atong koan. Kanang, kitang tala ni Christine, bukod na tag-edad. Pero, kung magkaati o kuya ka, ay, dice. Murang pila ka tuig nga atong gintang. Suko kaya? Grrr! Dahon! Ano yung pagsige o kuya na ako? Melvin na lang okay? Kibaw ka, dinhi sa probinsya. Mortal sin ang dili pagtahod sa mga magwang na moog edad. Mao nga dili mahimong dili kumutahod ninyo. Kuya. Whatever. Bahala kasi mong life. Basta kay di ko ganahan nga magkuyak ka na ako. O mag-ati ka ni Christian. Samtang mas bata minimo og face. Ha? Tarong ya ba? Katarungan na. Na-stress na ko, ha? Ay, ano ba sila mo abot hangtod ng orasa? Ay, dahon. Ala. Unsa to, kuya? Hala. Ano to, ya? May dago ka nga kong tiyan. Yan man ni, oy, marang nagrambol. Marang nagkudita sa suwan. Tuwa na sad, kuya. Tuwa na sad. Ay, panuhot ra na iya, oy. Panuhot ra yan. Ay, sod na, oy, kay naturugan na ka din sa gawas. Ako na paabot nilang maabot. No, okay rat ko. Oh, ikaw ang bahala. Ay, ako yung kayo, ay. Ngano ka, kuya? Murag. Murag. Hala, murag danggit. Ala, nabuhian. Kagwang. Nagrevolusyon. Yan ang akong tiyan. Kaluod mo, kuya, oy. Ingon ka nga, jokra. Isigulan man yung magpinugagi ka sa mapa nga akong si Kwate. Ganong murag. Ouch! Ala, nabuhian. Hala, kuya. Unsa din itabo ni mo, oy? Umalagi ka makalihok diha. Ngano ka, oy? Ngano kaya? Paglisto na kong lakaw. Ha? Gataki ka? Magtawag ng ambulansya, kuya. Adi ka? Naka-extra ko. Magtawag na kang ambulansya. Unsa? Sa luod. Sige. Luod, di malitok na, kuya. Luod. Lalala. Ay, magtakuski pa ang imong tingor. May maong tanan. Sige, litok ka. Sorry. Dalawa! Hello. Hello na bayag yun. Ikaw naman kayo ngunin eh. Magkaakon ka. Sigula ni mong tinood kong pinuga sa mapa nga ako si Kwate. Ang kuhay ko nito kisyo. Lalala. O na, bidaos na. Ang unsa man, kuya. Kuya? Nabuhian yun. Ang imong Nadumagan pa yun. Ay,
sige ron. Sige ron, ipadayon dyan. Bitaw na ko klaro ha. Pinatay ko na nagbaklay. Kasakit naman yan. Ay, kasakit na yan. Paglisan akong lihok. Kupti ko tabang. Sige. Kupunta ko, iya. Alala, salamat. Tawa! Kuya, hinay lang, kuya, kay maslide ka. Maunay angay ni mo. At ribida, himantayon. Dagan-dagan ka lagi. Ansa maron? Baho lagi. Huwag niya aragi sa kunduol. Ay, maron, uy. Imposible may natumban ko nga hugaw sa ero din, hi. O may ero ang muso din is may veranda. Baho gyud, uy. Hain magyud ron. Kabaho gyud. Mabalhin ko pwesto. Okay, dinhi. Ani ko dinhi maghuwat nila nga moabot. Bantay kilang gid nako, Christine. Oras nga mahibawaan ako nga may anomalya kang gibuhat o ba ni Facundo, magmahay ka. Taysa, mura magdagsunod-sunod ako. Ang baho. Manawin ko sa inom. Dito ko dito. Sarong baho lang gihapon. Wait. Pilit lagi na akong kamot. Bawas ako ang kamot. Nga kong gitabon sa kong ilong. Paglisan akong lihok. Kupti ko tabang. Tawang! Animal ka bayutak ka! Mudaing nagpakupot ka pa na ako. Bisan og nagbarog na kandaan. Kinamahid day ka sa kong kamot. Kalaan! Sir, suway kag tawag sa mansyon. Kaya nga, balik na dito karon si ma'am. Suway. I hate to do this. Di ko gusto nga masayod silang nga nawas, Christine. Sir, o ba siya kagalingon ng cellphone? No, what? May mga dato pa tayo nga wag yapon magkumpul o cellphone rin panahon na. She has. She had. Nawa lang, gikawat. Gabi na, may mo ka na mo pauli, noy. Gipangita ka na karon sa imong pamilya. Okay ako, sir. Waman sab sila magdahom nga pauli ko ron. Nagdahom naman silang daan nga maubog ko. Unungan na lang taka din ni sir. Thank you. Ay! Nalingaw ko sa napriso nga babae karon. Di ko makatuong makahimo tumamiyada sa pagpangilan. Kaon pa yun. Di banding pa kay mga yugir ko nung electric fan. Mayong gabi ninyo, sir. Ay, mayong gabi, sabi mo. No. May gabi. Ay, Sir Facundo. Ay, ikaw man na ni Sir. May gabi, Sir. Di palagi mo din eh. Mahihigi paabot mo. May gipangita mi. Basig makatabang mi, Sir. Kinsa may imong gipangita. Babay. Batanon. Early 20s. Taas og buhok. Wavy. Puti, may awm ubo sa iyang mata. Unsay gisolob, Sir? Uwa nga blouse og nakamaong. Inglesira, Sir? Yes. Oy! Hala! Sige hala. Have you sent her? Ali, Sir. Nagsiguro mo nga niya din si Christine sa presinto? Nakasiguro ko, Sir. Kung ang imong gisulti ang among basihan sa iyang hitsura, din mamiganihas presinto sa wapa mi magrubing, mauna, og nakita na mo ang imong gingon, nakita yun na mo. Oh, balik lagi mo. Oh, Sir Facundo. Baik-baik, sir.
Nasaroy ka, sir? Saan, may pa-blatter ka? No, may gipangita ko. Atrasuhan mo, sir? Kisa man? Ipaniguro na mo. Madakpan ka na tawhana. No, no. I'm looking for a woman. Oh, babae? Mangingilad? Namin giditin ganina, sir, babae. Gwapa. Masig, mausap ni bayhanang nangilad ni mo. Daghan na de tingalinig na ilad na yung babayhana, sir. Sir, uman ako. Ganina pa ning, nagsaba-saba nga pagkauson siya. May ganay nga, nahilom na. Nahurot na tingalin tingo gani. Patakal na pangayo o aircon kay alimuot ko no kayo. Bisag electric fan na lang ko no. Where? Naray. Nagtungko. Ikapoy na nagsininggit. Hoy! May bisita ka? Barog! Kinsa? My God. Christine? Animal ka! Animal ka! Animal ka! Hoy! Si Facundo! Pulisya! Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Si Plager ug si Nansalan. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.